Kahibaw ka kung kinsay kanunay giabusar, katong taong buutan, kugihan, nagsakripisyog pankamot, independent, unya, ang tagaan og rewards ang mga taong pasayon ra sa kinabuhi. Walay kahago-hago, kanunay ilaron ang taong nagsakripisyo sa pagpaningkamot, unya ang ubang tao mo pabor sa taong pasayon ra sa kinabuhi. Kahibaw kag unsay sakit, ang taong nagsakripisyo sa iyahang pagpaningkamot, wala siya'y taong gisamok sa panahon sa iyahang pagpaningkamot. Pero iyahang intention, ibangon sa kalisod ang mga taong gusto niyang tabangan. Pero kanunay siyang gibiktima sa pag-ilad. Giabusaran, hangtod na hurot ang iyahang kusog. Unya dili na mahatag ang ilahang gipangayo, himu-himuan na siyang mga maot nga istorya. Siya ang himuong dautan. Siya ang gipanish. Kahibaw kag unsay sayop, kung kinsa patong buutan kanunay abusaran. Unya kung mapuno na ang taong buutan, ingnon dayon nila, nigawas na ang batasan. Ingnon nakagmaot batasan. Nangwinta na. Himu-himuan ka nga ikaw na ang dautan. In spite sa tanan nimong tabang. Wala kay madungog nga gi-appreciate ka. Ikaw ang silutan nga ikaw ang maot batasan. Dauton ka. Unya ang mga taong pasayon sa kinabuhi, hayahay ang kahimtang. Hayahay ang kahimtang kay maoy dapigan. Pero sige lang, pailog, nakita na sa kahitasan. Mao sigurong gipalayo ka sa kahitasan sa mga taong kapoy o kahimtang. Amping, God bless you.